monetize, makakwarta man siya ani. Buhis buhay naman ang gibuhat ni Boy Banat, tanawa mga kabombo. Oh. Tanawa ang gibuhat ni Boy Banat, mga kabombo, ni kat-kat siya sa jeep. O yan, sayaw-sayaw siya sa signature dance ni Elias nga, hey, yeah, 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 tanawa, pak, sugam kiyo do, grabe mo sandok ko, grabe yan, gawas-gawas madila, nilayat lang kalit. Mo na naka-hassle sa publiko. Mo na ang HPG, wala nakagwanta, o gifailan siya ang kaso, mga kabombo. Katabong si Boss LB, katong Snellman, gifailan po og kaso, kailang content ba? Makamugna og kahasol sa publiko, mga kabombo. Kamong mga content creator, pag unahuna mo mga content diha, nga di mo makahasol sa publiko. Musabot man ta ninyo, kay inyo man ang panginabuhi. Musabot man ta ninyo, kay inyo man ang diskarte, isip mga vlogger para makakwarta mo, para ma-monetize mo ng inyo hakaruga Facebook. Dagan mo like, dagan mo share, dagan mo react, di kwarta na. The more views, the more money. Mo na nga buhis buhay, kat-kat sa atop sa jeep, unya sayaw-sayaw ka diha, yung bidagan ng jeep, di mahog di pwede pagkapianga. Mo na nga matulpas na HPG nga, di naman ni maog, i-warningan na ni sila, wa man gyapon makatun, wa man gyapon mitagam. Naghimo gyapon og mga kining content nga mabutang sila sa peligro, mabutang po sa kahasol ang publiko, mga kabombo. Pag una mo mga content pod nga makalingaw unya dili peligro man ang gibuhat niya ni kat-kat babaw sa jeep, mga kabombo, unya ga kiyod pina Ilyas mga kabombo. Tanawa pa kusuga mo kiyod kusuga mo sandok gawas-gawas man dila tagrabihan tanawa mga kabombo. O nidagan pa ning jeep, o nilarga pa ni, di mahog ni siya, mga kabombo. May gani kaya ang driver, wapon mo larga na yun. Mo na nga, wa siya matagak, kaya kung nilarga pa to, samtang kasayaw-sayaw siya, di siya kabalance, matumba man ni, mahog ni siya, mga kabombo, kapiligruan na Mo na pahimang nos nag-HPG nga, ay mo paghimog content nga, makahatag o peligro sa inyong kinabuhi, o niya, makahatag o kahasol sa mga tao. Kato si Boss LB, katong Snellman, gakamang-kamang diya sa kalsada sa Konsolasyon, nakakos og traffic, nahasol ang mga tao. Pag Semana Santa, si Boss LB, katong Snellman, diris Kulon, gadag speaker, iyang gi-announce, hoy, katong taga Cebu, nga nanguli sa probinsya, alam mong balik ha, kaya gadal na mong traffic, dagang salamat. Pagkaman, ikamang na po siya balik, kaya gihimong content ba? Pero para daghan sa views, the more money. Mo nilang buhaton, mga kabombo. Musabot man ta ninyo anak, kay inyo man ang panginabuhi, inyo man ang pangwarta. Pero ayaw po ng content nga mabutang mo sa peligro o nya makahasol mo sa mga tao. Musabot nila kay at malingaw ang mga tao, magtanaw nila. Mabitaw nga daghan og followers kay makalingaw ang ilahang gihimo nga mga pasundayag. Pero ingon ani nga content, mga kabombo, di naman ni mao. Nasobraan ra pod, mga kabombo. Mo na nga nakasabot agad kay ko sa HPG nga ilang gi-file kaso kay una kay si Boy Banat dito sa Redcliffe sa TCH, mga kabombo. Nagsulubog sa San Goku. Nga drives na ato karoga tricycle nga delikado kayo ga mga tumba. Gipatawag sa nga to sa HPG, giwarningan. Karon ni ana po lain nga gihimo nga content nga delikado kay sanan. So mo nang giwarningan para masampulan. Kay kung di masampulan, basan daghan pa mga content creator ang maghimo og mga ingon-ani nga mga content, mga kabombo. Ang mga tao mugod karon gumikan sa Facebook na ang labanan, makakwarta ka sa Facebook, mamonetize imuhang Facebook, mo na bisag unsa nay buhaton nga mga content, buhis buhay na ang mga tao ron karon mga panahon na para lang gyud makakwarta. Para lang yun daghan mo follow, daghan mo like, daghan mo share sa mga video nga lagi pang-upload, mga kabombo.